Mag-amping aron dili mabiktima sa mini nga kwarta. Anay 62 anyos kalaki nga gidakop pinaagi sa citizen's arrest. Pumanasakpan nga migamit og fake 500 peso bill sa pagpalit niya og lamas sa Mercados Carbon. Kaduhan na matod pa kining gihimo sa suspect diin sa unang higayon na kalusot siya pusa. Gitimanan siya sa tagiyas tindahan og sa ikaduhang higayon na sakpan ragyod ang tiguang. Katarungan suspect nga wa siya masayod nga mini ang kwarta kaya gigamit. Nagkuha raw sa puno niya gikan sa buwangan, din siya nag-sideline isip masyador. Nangay siya og pasaylo ngadto sa pagiya diin matod sa kapulisan sa Carbon Police Station. Wa nay interes ang biktima sa pagpasakag kaso patok sa suspitsado. May pasaylo pig mo dito kay iya man gitan og akong kwarta niya. Unsa man to ni palit ka gamit ang mini nga kwarta? Ba dito ako gikan ko bangan ano. Okay. Mag-amping-amping o magbinantayon sa kwarta nga ilang madawat bisag kinsa bisag dili ang manindahay.